Gisaulog sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ang ika-10th Blaan Day pinaagi sa City Mayor's Office Integrated Cultural Community Affairs Division kaganihang buntag, Hulyo 22. Gisugdan sa usa ka parada ang selebrasyon nga nagpakita sa sining ug kultura sa tribong Blaan gikan sa 26 ka mga barangay sa syudad nga giduyugan ni Mayor Lorely Pacquiao. Sa mensahe sa mayor, gidasig niya ang mga tribo nga ipadayon ang ilang naandan nga tradisyon ug kultura hangtod sa kalambuan niini. Suportado sa LGU ang anibersaryo sa tribong Blaan. Isip kabahin sa selebrasyon, adunay gihimong kompetisyon pangkultura sama sa Maral, Flock, Lingen ug Blaan Sports Competition. Duna say himuon nga Kalagitin Lagi na Libon 2024 kon Mr. and Miss Blaan 2024. Ang ikanapulo nga tuig sa Bilaan Day dunay tema nga Kasfalu Fali kon Fulong Blaan kon Decade of Blaan Excellence.